Hi guys, good morning. Morning guys. Nah, labag ulit na daw. Tawag person. Dari ko rin mag-video kay nagguba. Naag, karaang bay. Una kay. Gamitin nila kata, magamit pa yun no? Gamit pa ng mga sahog. Ang mga sen. Karaan tabla. Oh, mga ritos ko mga ritos. Niyo ko maggas kabaw. Kargahan sa kuan nyo. Oh, tabla. Madura po daro magamit ni Dja. Ha? Madura po daro magamit ni Dja kay sayang mga Oh, gamit ramo ra. din ang bahay, ni pasin nila. Yama may ang ibili nihas bahay na sila kay ato sa bahay na sila pero inaganto na mo sa rigaw. Amuna ka mo. Mga tunay ka to kay magtukod sila to gilang away ramo nito tong bahay ba? Alubla. Kamu yung trabaho? Amo sa kabanan sila dito. Wala ano ni pambahe. Nida. Guys. Duty na pagkari guys. Nasa labanan. Magguba. Para guys, giguba na ang karaang bay sa lulong ko ni. So guys, giguba na ag karaan nga bay sa lulo. Kani guys, kanay mo kinakaraanan nga bay dari sa amang dapit. Kani guys, sa una dos andanas ni Sidja. Then pagpahuway na sang lula, wala may kabaghang lulo na sa bay. Ija haning gipagamayan so mao na siya purma. Ladyo ra din sa katong ijang bay sa una guys nga dos andanas kay katoy lang bay sa una guys. Natoy pinsa. Kay uso dari sa probinsya na magadi pinsa nga na dako to kajong badja karon wa na gabok na guys kay wala malagyan tawo nagpudyo so na may remembrance sa bahay sang lulo kay gamiton man pud sang sa kaudyan ang mga sagdan na kana ilang mga sagdan na guys mo nay ligon pa kaadyo mga karaan basang kahoy na gipang sag lagmi pa ng mga tabla diha pero gamit na may mo gamit so ato na laman nila guys kay ron pa din tawo magamit kaysa masigig uwan-uwanan masayang magabok ra so at least na magamit guys. Wadad na siya ato sa kaningag ng mga kahudya ato sang isa ka udyan nga wa na minje langged ato na niya guys. Nay. Giba nila pagbayad ay na. Oh. Giba na nila. Niya. Tapos taas-taas to, giba na nila. Inja mahinlo na ni. Ito nang garninan diha. Kanang tagong termilo no. Ito sing may kaan gabi ba? Katong nahatag. Katong motor sila tito po ko. Noblis ko mga taga Puraw. Ano? Karon? Ang gabukan na jud ay pud guys so kinahanglan na jud ay pud sa agabuon kay makadisgrasya na jud pud. Kaya nagabok naman ka aso gabanda na guys angay naman ay pang sugnod. Na magamping laman kay nay daghang lansang dana. Kunas tatay guys ning tabang og guba si tatay. Kaya magamit ra jud ni guys katurang mga sag kay mao ra mga ligon kanang mga bengbeng na kanang mga tabla kay wala man na. Pang sugno na pang kuan man laman na siya pang sugno ray kay mga kuan naman gabok naman kay samtan pa des pag bagzong audit nga bagzuhan ni nga uka bagsin pamalik na mga lamang gani na guys pang tapak-tapak og balik kay arong di mo to kadyo pero daghan naman kadyo buslot so kuan na laman siya abang kaganaraman so kaning badja guys is grabe jud daghan na mila ni og arang daghan na og kuan ni mga memories good memories dani sa katong buhi paghang lulo ug lula anhi gajud mi danhi gajud mi na kuan guys na kuan nagamang kanimuot danhi gajud mi na nagke kanila ni natad sang lulo guys grabe gajud ni hinluwa kaadyo anhi gajud mi dani magidua-dua sa una so una gana ron manay guys nga memory na lang tong tanan mga good memories na laman to tanang na bilin. Kaya itong lula guys, arang gajud may kadyo ka pinangga na tunidya. Pati itong lulo. Arang gajud ko to kadyo ka, arang gajud to kadyo ka bautan. Ang lulo Leon. Leon may ngan sang lulo guys. So ang lula, Gaudinsya. Oh, dire. Gaudinsya, Gaudiusa. Gaudiusa, ang lula. Ang lulo Leon.
So muna siya guys, guba na nila sa tatay sang ujuan kay namayahang isa ka ujuan guys nga langgod. So mo toy ilang gaman pud og kamalig karon na siya mapuy-an kay kana bitong naidaghang na kanang naisagda na guys mo na si Jay arang kalig-an pakadyo nga mga tabla. So mo na ijang gamiton diha guys para makatukod si Jay og gamay nga kamalig aron napod si Jay mapuy-an. Di man pa sa ganahan dari mo pud guys kay ngano gilibutan na nay daray silingan kana bitaw nay halublak na mo tay amo dito guys sa likod. Di man mo angay gahang ujuan dari kay aliwarusan taon siya kay daghan lagi intawog silingan dari giteng naman yung taong iriyaha kanina. Binta ganitong aha dito guys sa tus unahan kay napako ditoy natad-natad ag diri noon na pinatad jadi man mo angay hang ujuan intawon kay kanila gintawong idad-idaran na mo angay na magad intawon nig kanang linaw nga dapit. So ato siya dito dapit sa kaningag kay naman pay area dito gahang ijaan nga moy ilang gipian nga ato siya dito magkamalig kay linaw kuno. So pohon guys mula agrami dito tan-aw patan-awon mo nas ilang area dito kay topi daghan ilang garden dito guys. Oh, pohon maka dalikchat kami laag dito guys pohon-pohon kalwes ginuog maadyo mga nas papagabril pohon-pohon. So nasa tayo dyan taong gitabangan kaya ron taong laging na magamit. And kanina guys kaning nagkalo ng ujuan pod. So di na mauag katong langgod katong isa wa pa diha kay to nagkuha sa jang kabaw kay nagandam to sa ijang barsahan kargahan da ng mga tabla. So makamingaw ba sa kadyo guys no kanang mitang mga good memories ni Jordan sa mga bata pa mo katoy jang hagdanan ni uyo nga aran taas sa kajugunitanan at tumimo para us-us katong ilang pinsa sa unang nga aran daghana kajong manok nang gilumlum nga aran daghanang itlog at tumimang hilam og itlog. Ito guys lami kajong mga kwan sa unang panahon ng mga bahay nga karaan. So di na guys nahuman na og gaba nila syoyo nahakot na po nila ang ubang tabla. So di na gaba na. So dana puhunahan na lamang ng tamnan og watermelon guys dana na kay na may mga buho daan katong mga buho bitaw sa ligi ana nang tamnan dana dajon ana pangbutangan da nag-uhot kay ang butangan og melon. So day mga tinapok na mo dia mangitapok re guys kay mga sugnod dia. Arang naman ikaso kagabok di naman pwede idapat ubay kaning ganin gabok na kaso agitigom sang ujuan kadto na lang mga tabla nga mga karaan ligon pa kaso ba. So pati ang mga haligi kay gabok naman kaso na baghauna na naman siya ipang sugnod yes no pero uban ka ng uban guys is mga ligon pa na kaso. So wa na ang mga kuan uyong. Ay guys, ang nagpabili na laman dani ni Ja is mga memories, mga good memories. Yes no. Always man dyan ang pabili ng mga good memories nato guys. Yung dapita, maski mawa na ng bahay, mawa na ng gitukod diha, nagyapon ang mga alaala nagpabilin. Char, guys no. So day kahoy na bilin guys diha. To daghan ka ipang sugnuray guys. O guys, si Mananghilin na operahan tapos Mananghilin guys sa Hanggal Stone ginuok ko. Pareha silang Papa Gabriel. Ang Papa Gabriel laman guys is nasa agi operahan ni Papa Gabriel appendicitis o ijahang katong gallstone. Mo to guys. Gikuan agi jahang abdopod Papa Gabriel mao ra man ang gallstone o kato ijang gallbladder gikuanan lagi gitangtang kay na may daghang bato sa ijahang kuan ni Papa Gabriel. So pareha silang Mananghilin ginuo ko pastilan ng sabag panahon. Ano gina guys, di man gazan na tamalikad dyan nga nay may ngana lagi nay mga pamatian sa tanglawas mo nang magamping gazan ta kanunay Mananghilin pagpakaadyo in taon kay na ginuo ko di jud lalim ng maoperahan. Tong sa Papa Gabriel gazan arang gazan taas ato ijang opera guys gikan dari ijang ubos ijang batay hanto dari lagbas ijang unahan sa isang pusod. So yan na guys hadlik ni maoperahan mo nang kita magamping ta sa tangpangkanen ginuo ko maglikay gazda labi na ng mga karne mga tambak sa baboy saka ng mga soft drinks mga ngana likay jud guys kay delikado.
Muna guys, mas maadyo pa yung magsige taglaw uy guys, kay lami pa, safety pag atang pagkaon. So mo na si Papa Gabriel guys, agang ipakaon ni dyan, ilaw uy, isda nga tilugon. Pinili ka dyan na isang isda guys, kay simbako, kanang mga isda nga duguon, makabaghat man na, delikado. So muna guys, nga amping ka dyan, mananghilin, pagpakaadyo in taon, kay ampo ka dyan, kanunay. Kay agatara ka dyan, kay tasaan mo yung maantigos, atang kuanda ni kalibutan na si Jaray nakahibaw kanunay manampita kanunay sa teng labong makagagahom kay si Jaray jud taon guys mo'y nakahibaw pahaluna nato daning kalibutan na guys no. So tanan-tanan gyud nateng was atang kinabuhi ato jud nato itugyan ni Dia guys no, kay kita mga binuhat ra man tan ni Dia daning kalibutan na. So get well soon man ang pagpakaadyo ug ampo kanunay iuban pa ka na mas ang mga pag-ampo sa imong daling kaadyuhan. Kung amping kanunay mananghilin, pasensya na nga di may makanganha kay bawo nagazig ka. Si Papa Gabriel hapong bantajenon and ako is nag-extra pa ko darig trabaho kay in taon na may mga gasto unon pud. So, karon panahon na guys is mo nagiingan guys kapit lang jud. Kung ampo kanunay sa Ginoo, hatagan tag kalig-on. Always ganda ta manampit ni Dia kay si Jara Jay maantigo sa tanan-tanan natong mga kuanda ning kalibutan na guys. Ang tanan-tanang mga pagsuway nato si Jara Jay atong mga kuanan. Amping ka ug mo ra ni hang vlog karong adlaw guys. Amping ta kanunay tanan guys sa atong kada adlaw nga mga lakaw ug sa mga ganita daning suok sa kalibutan. Amping kanunay and God bless natong tanan and see you soon manang puhon-puhon naguli nimo ug makalaag na gani mi. So dugay pa gid na may tabo na makalaag mi guys kay si Papa Gabriel di pa jud sa pwede mag lakaw-lakaw kasi bako unsang makuha na gizahang opera kay maglikay na lamang gid guys. Mora na imong video karong adlaw guys ug salamat sa inyong pag-uban namo sa mga kada adlaw nga vlog, sa mga daily vlog. Salamat kaadyo and God bless ninyong tanan guys. See you tomorrow guys sa mga another vlog.